May hapon, mga igsuon, naanad manggudta sa una, nga kung makasala ta, bunalan dayon ta sa atong ginikanan. Maunang mahadlok na lang pugtang musulti, unsay gusto natong isulti, gabasin mabunalan ta. Nadamay ang Dios. Maunang sa atong pag-ampo, dili na punta kasulti nga nasuko ta niya, o unsay atong gibati, kay mahadlok ta nga silutan ta. Plus, naapagyud ning mentality sa Old Testament about God, that God is a punisher, God is a warrior. Well, nga naman na, normally, because ang gasulat sa mga libro, ilabi na sa Old Testament, gakuyog-kuyog sa Israelites nga during this time, gubat diri, gubat dito. So, maupod ang mentalidad about God, that God is a warrior, a punisher. Mga igsuon, giprove na ni Kristo sa iyang pag-anhi dinhi that is wrong. God is not a punisher. Mercy and compassion, di ba yan ang gipakita? Mga igsuon, ang answer ana naa sa Ebanghelyo karong adlaw, Lunes. Giayon ni Jesus ang bata nga nayawaan kay ang papa honest kaayo sa iyahang sitwasyon. Lord, help me in my little faith. Mauragyod ni akong pagtuo, Lord. Gamay ragyod kaayo. Diri nato makita mga igsuon that God wants honest prayers. So be real before God. Be honest before God. Mao nang bisan pag tanang balikas sa tibuok kalibutan atong isulti niya, God won't be affected. Dili makuhaan iyang pagka-Dios because God is God. Mas malipay pagani noon siya kay honesta. Again, be honest before God. Be real before God because God wants honest prayers. God bless.